Maayong hapon kanatong tanan. Maayong hapon, palihog kog ingna imong abay ug maayong hapon. Salamat sa Ginoo nga kita karon nakatapok na usab diha sa pagsimba sa atoang Dios ug sa pag-utingkay, pagtuon sa iyahang pulong usab karong kahaponon. Salamat sa Ginoo sa matag usa nga naa dinhi karon. Karong kahaponon, padayon kita nga magaistorya kabahin sa mga giistorya ni Ginoong Jesus didto sa Mateo Kapitulo 13. Murag pila ka bulan na gayud kita gatuon sa libro sa Mateo ug naa pay umaabot ka pila ka mga bulan nga atoa gayong makumpleto ug masabtan ang pulong sa Dios pinaagi diha sa libro ni Mateo. Karong kahaponon ka excited kaayo ko nga makig-istorya kaninyo niini kay usa kini siya ka mensahe nga mensahe sa ebanghelyo ni Jesus, or sa in English pa, the gospel of the Lord Jesus Christ, pero mao kini ang parte nga pirmente dili kaayo nato mahisgutan, or kung mahisgutan man galing, kanang murag maikog ta gamay ba, murag aduna tay hesitation sa pag-istorya ug ingon ani, ilabi na og mag-share kita og gospel. Before ta mo anha, samtang gatuon ko aning atoang pagaistoryahan karong kahaponon, usa sa ako ang nabantayan kay kining atoang usa ka kultura nato diri sa Pilipinas nga naatay daghang mga tuo-tuo, no? Bisan pa nga unsa ni, panahon na sa millennial ug zennial karong panahon na, computer age, social media age, naa di ay gihapoy mga daghang tuo-tuo nga gituhuan, ilabi na dinhi sa Pilipinas. So ako ang gilantaw, naa kunoy top 8, 8 ka buok, no? Top 8 nga tuo-tuo sa mga Pinoy. Ato aning lantawon kung naapil ba ta aning mga tuo-tuo nato diha, no? Bantayan nato. Una, number 1 kuno nga tuo-tuo sa mga Pinoy kay ingon ani: Bawal manilhig og gabii kay mawala ang swerte. So di gyud daw mo manilhig og gabii kay kini nga swerte kabahin gyud daw ni kwarta. Specific gyud ni nga swerte. So morning tuo-tuo sa ano, murag na kakita kog naay gisiko ba. So murag wala na siya sa Biblia, mga igsuon, ha. Basig mo ingon mo unsa maning Jacob oy. So top 8 ni siya nga tuo-tuo sa mga Pinoy. Ikaduha, bawal kuno mokanta samtang nagluto kay dili gyud daw ka maminyo. Kung mga single diha, no, ug magluto ng mga single diha, dili gyud daw ka pwede mo kanta samtang galuto kay di gyud daw ka maminyo. Basin og nikanta ka ni adtong miaging adlaw, ha. Ikatulo, kung tulo mo kabuok nga nagpa-picture, ang tunga-tunga kuno mo'y una mamatay. So maunang dili gyud pwede nga tulo lang, mubira gyud kag ikaupat, no? Para duha mo kabuok una mamatay. May tuo sa mga Pinoy, no? Ikaupat, ambot og mutuo mo ani, no? Bawal manudlay sa gabii kay malas. Oh, na dili manudlay gabii kay ako wala naman koy sudlay-sudlay kay mahurot naman ni og sudlayan, no? So katong mga bagag-baga og buhok diha, bawal kuno manudlay og gabii. Ikalima. Oh, top 8 ra na siya, di na siya top 10. Para dili bugason. Ay, mga bugason diha. Niyak na dayon, no. Ipahid kuno ang pirmirong, gi in English nako para dili luod, no, ang pirmirong menstrual period sa imong naong na mga babayi gyud ni, para gyud dis babayi, no? Mao kining naaro ba tay mga doktora diri, dok? Pwede ni ninyo ayo. Okay. Sunod na kay murag luod-luod ni ba. Okay, number 6, top 8 nga tuo-tuo sa mga Pinoy. Bawal matulog kung basa ang buhok kay either mabuang ka or mabuta ka inig kaugma. No? Murag nakadungog ta na ba ako, nakadungog ko ana. No? Dili lang ko moingon og asa gikan. Okay, number 7. Kung imong mapaakan ang imong dila, naa kuno'y naghinumdum or naghisgot kanimo, no? No, murag ka-relate ta ani ba kay naa gyoy murag ingon ani usahay, no? Ikawalo, last. Ang mga minyo dili dapat mukaon sa isa ka plato, no? Kay magbulag ra nya mo, no? Manay mga minyo diha, di daw mo pwede mukaos usa ka plato kay kadtong mga naay bitter diha, magbulag ra nya mo. So mao ko nini ang top 8 nga tuo-tuo sa mga Pinoy all over the Philippines. Mao ni ginitawag nga superstition diri sa Pilipinas pagkadaghana. Pero kabalota, bisan sa gawas, sa Western world, daghan diay gihapog mga superstition, no? Kanang itom nga iring nga malas, gikan na sa ilaha, dili na sa atoa. Kanang moagi kag ilalom sa kanang hagdanan kay malason ka, gikan gihapon na sa Western nga superstition. So it's not only in the Philippines nga naatay mga tuo-tuo or superstition, but it's actually all over the world naay mga superstition or superstitious belief. Nganong naa may mga tuo-tuo ang mga tawo or kita dinhi sa Pilipinas, nganong daghan man tag tuo-tuo? Matud pa sa usa ka psychologist, ang kuno kini kunong tuo-tuo or superstition kay usa kuno ni ka paningkamot sa mga tawo nga iyang masabtan ang mga panghitabo sa kalibutan, ilabi na kadtong mga misteryoso. Ang una gyud ana kay kanang kaugmaon. Dili man ta kabalo og unsay atong kaugmaon. So maunang magbuhat-buhat kita og tuo-tuo nga para may na lang murag ato ang makontrol or masabtan ang atong kaugmaon, dili ba? No, maunang buhaton ko ni dapat ang samin kay didto gayud atubang sa CR, ambot og tinuod ba na, para inig kaugma damlag swerte, no? Daghag swerte. So in other words, it's an effort sa mga tawo nga kontrolon ang kaugmaon, no? Kontrolon nato nga mudaog gyud ang Alaska sa championship sa PBA. So maunang dili nako labhan ang ako ang T-shirt nga gisulob sa una katong miaging tuig kay ni champion man ang Alaska. Katong ambot kinsa bay champion sa PBA last year. So naay mga ingon nana nga tuo nga basta suoton nako ni nga T-shirt or kini nga jersey, mudaog gyud mi's basketball. Ug dili nako ni suoton, apildi mi. No, naay mga swertihon nga mga gamit ba. So it's an effort to try to control your future. Kabalo mo og unsay pinakadako nga tuo-tuo nga gibuhat sa kalibutan or gihuna-huna sa kalibutan nga nahimo siyang institusyon or relihiyon kay kining kabahin sa inig kahuman sa kamatayon? Unsa may mahitabo inig mahuman o inig kamatay? After death, unsa may mahitabo? And nobody that is alive kabalo ni ana kay wala man ta nakaagi og kamatayon. So mao nang daghan kayo og tuo-tuo kabahin sa kamatayon nga karon nahimo na siyang dagkong mga relihiyon sa kalibutan. Naay tuo-tuo nga kung mamatay ka, matawo kag balik. We call that reincarnation, ug nahimo na na siyang dako kayo nga relihiyon sa Hinduism ug relihiyon sa Buddhism, no? Tungod sa itry nato og kontrol kung unsa may mahitabo inig kahuman sa kamatayon. Naapoy uban nga og mamatay ka, labi na og namatay ka sa pagpamuhat or paghatag sa imong kaugalingon diha sa imuhang Dios, inig abot didto nimo asa man ka padulong, naa kay 72 ka mga birhen gahulat nimo. Maunang daghan kaayong mga tawo nga willing magpakamatay, musuot og bomba sa ilang lawas aron. Para inig kamatay nila, adunay birhen, mga birhen nga gahulat nila didto sa langit. So daghan kayo og mga tuo-tuo og daghan kayo og mga tinuhuan nga karon nahimo na siyang dako kayo nga relihiyon, nahimo siyang lucrative nga business, no, para i-try lang gyud og unsa ni kanang kontrol kung unsa ang kaugmaon. Na karong kahaponon, ato ang tun-an kung unsa may panlantaw niini sa Biblia. Unsa may gisulti sa Biblia kabahin sa tawo inig kahuman nga siya mamatay, unsay naa kaniya? Ang title sa ato ang mensahe karong kahaponon kay "Ang Pagbahinay." Oh, ibalik nako ha. Diri siya, ang pagbahinay. Kung naa kamoy Biblia, abliha sa Mateo kapitulo 13, 47 hantod sa 52. Mao ni siya ang, I think, ikapito nga pasumbingay ni Ginoong Jesus kabahin sa gingharian sa Dios, kabahin sa pagdumala sa Dios sa tanan niyang hinimo dinhi sa kalibutan. Atoa kining lantawon kay dinhi gihisgutan ni Jesus kining kabahin sa kamatayon ug ikahuman sa kamatayon. Sugod ta sa 47. Nagsugod ang pasumbingay ni Mateo sa 47 sa pulong nga "usab". "Usab." Kung sa in English, "again." So murag gibalik-balik na ni Jesus. In other words, kini nga topiko, kini nga pagpasumbingay kabahin sa gingharian sa langit or gingharian sa Dios, kapila na ni niya giistorya, kapila na ni niya gitudlo. And to our educators here, kanang mga maestra nato ug mga manunudlo nato, kabalo kita kung unsay power of repetition nga balik-balikon nimo ang imuhang istorya hantod makat-on. Ang mga nanay diri kay kabalo gayud ana, no, nga balik-balikon gayud nga ang mga anak sakit na kayong dalunggan kay balik-balik ni si mama. Usahay pod ang mga bana kasabot pod ni ana kay ang ilahang asawa, bisan og katong 10 katuig na niya nga sala, mahinumduman gyapon. It's a repetition. Pagbalik-balik aron masabtan gayud. And at this kini nga pagtudlo or pasumbingay ni Jesus, kabahin kini sa gingharian sa langit, usab ang gingharian sa langit or ang pagdumala sa Dios sa iyang mga hinimo dinhi sa kalibutan kay susama niini nga pasumbingay. Susama niini nga pasumbingay. Atoa kining lantawon ug tukion kung unsa kini nga pasumbingay. Niingon si Jesus, ang gingharian sa langit kay sama sa usa ka pukot nga gitaktak ngadto sa dagat ug nakakuhag mga isda nga nagkalain-lain. Kung mulantaw ta niini sa pulong nga pukot, naatay perspective og katong mga dili man siguro ta mangisdaay diri, no, naa siguro uban nakaagi og pagpangisda. Ang atong huna-huna kay kadtong pukot nga lingin, unya atong ilabog or ilabog kung makakita ang mga mangisda og kanang daghang isda gatapok, iyang ilabog unya iyang birahon aron matapok ug makuha. But this is not the kind of unsa ni pagpangisda ang gisulti ni Ginoong Jesus. Dili ni siya pagpamukot kun dili pagbaling, no. Salamat kay Rainford nga giingnan ko niya kanang baling. Actually, nakahinumdum ko nga kadtong gamay pa ko, naa di ay may kanang baruto, duha ka buok, nga diin manguhag isda pinaagi sa pagbaling, nga kanang magbutang sila pukot, ilang ilibot sa dako kayo nga lugar, unya maghinay-hinay sila og paduol hantod makakuha og daghan kaayong klase. I think I was around 7 years old atong panahona. Makahinumdum pagyud ko nga nagpalawod kami. Kay naa lagi kanang pasalamat, no? Pasalamat daw sa Ginoo, thanksgiving tungod sa pila na ka mga simana nga diin kami nakakuha og daghang mga salapi tungod ni adtong duha ka baruto nga napalit sa ako ang amahan. So nagpadulong mi's lawod, unya tingala ko nga naa may gigunitan ako ang papa og kanang duha ka tanduay nga plat. Unya before gihulog ang pukot, ang katong duha ka tanduay nga plat kay gilabay sa dagat. Wala imna. Gilabay ras dagat. Nangutana ko, "Pa, nganong imo man tong gilabay?" Siya nga, "Dong, mao to'y paagi sa pagpasalamat. Ang duha ka tanduay, ilabay nimo, unya karon makita nimo daghan kay tag makuha nga isda." Kung una-una din ko, palahubog sigurong Ginoo, no? Kay duha ka tanduay man kuhaon niya to didto. Pero murag na kung sa unsa ni kaning sa basakan pa kay puti nga manok ang ilang, no, padugo. Dito di ay sa dagat, duha ka tanduay nga plat may ilabay nila para daghag makuha. Ug tuod man, daghan kay nakuha, brad. Daghan kay nakuha kay baling man, no, kanang unsa ni ilibot ang pukot, unya hinay-hinayon og bira nga diin makuha siyang tanan, unya pag abli gyud sa pukot didto na sa baruto, daghan kay nahulog, klase-klase, lami kay lantawon, naay mga shrimp, naay dagkong isda, naay gagmayng isda. Grabe, kanang murag sagana kaayo ba. Grabe gyud ay ni tagaan na tog sa ni tanduay ang Ginoo para permintig ingon ani. 7 years old good, no? So, bantay-bantayan na tog unsay atong itudlo sa atong anak ha, kay bisag 7 years old ko, makahinumdum man ko atong panahon na sayop kay nga panudlo sa akong amahan. Apan inana siya klase nga pagdakop sa isda. Makakita pug ko ato ani usahay nga mga unsa ni kanang dili na kinahanglag barko. Kundili ang mga tawo or ang mga mangingisda gikan sa Mala, mulangoy sila didto kanang unahan gamay, pero gabitbit og usa ka end sa pukot, unya ilahang tuyokon, unya balingon nila, birahon dayon nila ang kaning pukot. So dako kayo ang coverage sa area nga ilang makuha kining mga isda. Pero kini nga pasumbingay ni Jesus, kanang atong bisag unsa na kadako nga barko nga ibaling, layo ra na siya sa kadako sa atoang kadagatan, no? Pero kini nga baling sa gingharian sa langit, usa kini siya kahilabihan kadako nga pukot nga ang tibuok kalibutan masulod niini. Ingon ana ni siya kadako nga pukot. Ug sa kana pong pagbaling, ug imaginon nimo kung ikaw ang isda ni anang panahuna, sa pagsugod sa pagbaling, galangoy-langoy ka didto, dili nimo actually matikdan nga nadakpan na ka. Usahay masanghiran nimo tong tumoy sa pukot, pero okay ra, diri ra ko mulangoy, dako pa man ang dagat. Usahay po dinhi kalibutan, ingon ana usab ang mga mindset sa mga tawo. Naay ubang tawo nga gahuna-huna nga wala may Ginoo. Wala sila nakabalo nga kining pukot nga sama sa gingharian sa langit, naa na kini sa tibuok kalibutan, ug gahinay-hinay na og bira ang Dios niini kay hapit naman mubalik si Jesus. Pero ang uban kay tungod okay pa ang kinabuhi dinhi sa kalibutan, okay ra. Unya ra ko moalagad sa Dios kung kanang nagtinga nako. No, naatay mga madunggan nga mga ingon ana nga istorya. Wala sila kabalo nga dili mahibaluan kung kanus-a mobalik si Jesus. So kini nga pasumbingay naggitaktak or gipukot or gibaling ang tibuok kalibutan, ug kaning mga nagkalain-lain nga mga isda garepresentar kani kanimo ug kanako nga nadakpan ni ining baling. So walay exempted. Tanan nabaling pareho pud ni sa kadtong miagi nga pasumbingay nga gialaw lang sa gardener nga motubo ang sagbot, ang weeds ug ang katong humay. Sige, patubuan lang na sila. So sa tibuok kalibutan, gatubo lang ang mga dautan, gatubo usab ang mga maayong tawo, dungan. Pero bantay lang ni ana ang katong farmer. Kay moabot ang panahon sa ting-ani. Anihon ko ni silang tanan, unya ako ang bahinon ug kinsa kadtong mga sagbot ug kinsa pod kadtong mga tinuod gayud nga humay. Ingon ani usab ang nahitabo kay sa 48, no? Niingon dinhi kay ug sa napuno na kining baling, gipanagbutad sa mga tawo ngadto sa baybayon or gibira sa mga tawo ngadto sa baybayon, ug kanang maabot na sa mala, didto na mailhan sa mga isda nga, "Uy, nadakpan diay ko." But then by this time, ulahin ang tanan. Kadtong didto pag swimming swimming, although nasaghiran na, nakadungog na sa gospel, kay kining pukot mao man ni ang ebanghelyo ni Ginoong Jesus, the good news of the kingdom, ang kinabuhi ug ang pagwali, mga pagtudlo ni Hesus Kristo, the good news. Ang uban nakadungog na. Pero dili ra ko kay matud pa sa niaging Domingo, lingaw pa man kaayo ako ang kinabuhi. Dili pa man ako gusto undangon kining enjoy kaayo ko nga sala. Unya na lagi ug magtinga nako, diha nako mangayog pasaylo sa Ginoo ug mobalik sa iyaha ug magserbisyo sa iyaha. Usaon pa pagserbisyo nga gatinga naman ka? But then by this time, naabot na sa mala, didto pa naka-analyze ang mga isda nga, "Uy, nadakpan diay ko." And by this time, ulahin na ang tanan kay nganuman, ang mga mangingisda ng lingkod sila ug ilang gipili ang maayong isda ug gibutang kini sa usa ka sudlanan. And we know nga kining sudlanan, maayo kini nga sudlanan para sa mga isda nga maayo. Apan ang mga walay pulos. Unsa ka may mga isda nga walay pulos, no? Dili man ko kaning mangingisda gud. O butiti, ay sakto, basig butiti. Mga way pulos, mga butiti, di unsa man na pagkaon, di man na makaon ng butiti. No, ug uban pa siguro kanang mga gi-red tide nga mga isda diha. Di man na pwede kaunon. Kining mga walay pulos ilang gisalibay or gilabay, no? Mura maggisalabay, no? Lahi pud ng salabay, ha. Nagya po na sa dagat pero ilahang gilabay asa man ni padulong. Sama unya ni ana ang mahitabo inig katapos na sa kapanahunan. In other words, sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus, mauna ng panahon na nga ulahin na. Or sa panahon nga mamatay na ka, mao pud na panahon nga ulahin na. Niingon diri nga sa kanang kapanahona, ang mga manulunda manggula or ang mga anghel manggula ug ang mga dautan ilang lainon, bahinon ang dautan ug ang matarong. Kining dautan kay kining mga tawo nga bisan nakadungog na sa maayong balita sa ebanghelyo ni Kristo or bisan nakakita na sa ebidensya nga naay Dios, apan ilang gisalikway kini. Wala nila gidawat ang libre nga regalo pinaagi sa grasya sa Dios, ang regalo sa kaluwasan pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesus. Wala gisalikway kay enjoy palagi. Di nila i-give up ang ilahang gusto ni ining kalibutana kay wala nila na-realize nga naa pa di ay mas maayo nga mga butang gikan kang Hesus. Mao nay mga pagwali nato miaging Domingo. Gibahin or gilahi kini sila ngadto sa mga matarong. Ato ang hinumduman pod kini kay basin unya nga paningkamutan nato ang atoang pagkamatarong. Dili na ang pasabot ni Ginoong Hesus. Kay klaro man nga giingon ni Ginoong Hesus ug sa Biblia nga wala gayoy matarong kanato, ni isa wala. Ang imong pagkamatarong mura kana siya og bulingon sa atubangan sa Dios. Wala. Kita gipakamatarong sa Dios pinaagi sa iyang kaluoy. Tungod sa iyang kaluoy kanimo ug kanako, naluoy ang Dios nga dili gyud galantaw siya kanimo ug kanako. Di man gyud niya kaya luwason ang iyang kaugalingon kay dili man gayud kita matarong, ug iyang gipadala si Ginoong Hesus nga nahimong sudlanan sa atong mga sala. Gidala ni Jesus ang atoang mga sala didto sa krus sa Kalbaryo, ug pinaagi sa iyang pagkamatay, gilubong usab niya ang imong ug akong mga sala. Ug kinsa katong mutuo ug mosalig kang Ginoong Hesus ubanan sa pag repent sa atoang mga kasalanan, mao kadto mo sa pulong ni Pablo, gisaninanaan ni Jesus. We are clothed with the righteousness of Christ. Unsay nahitabo diha? Mao kana ang pulong nga justification. Duha ka buok nga nahitabo. Sa una, naatay biste nga hilabihan kahugaw tungod sa atong sala. Pinaagi sa justification ni Ginoong Hesus, sa gibuhat ni Hesus didto sa cross, iyahang gikuha kanang atoang biste nga hilabihan kahugaw. Iyang gikuha ang imuhang sala gikan kanimo. Gikuha niya ug iyang gilubong kauban sa iyang pagkamatay. Ug pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, gitagaan kita niya og bag-ong biste, as white as snow. Maunang matawag na kakaron og matarong, dili tungod kay ikaw maoy naningkamot sa imong pagkamatarong, kundili tungod kang Ginoong Hesus nga imuhang gisaligan sa tibuok nimong kasing-kasing. Ug diha-diha ikaw adunay biste nga puti. Unya sa panahon na sa pagbalik ni Jesus, or gitawag kini sa gospel nga dakong piyesta, the banquet feast. Galantaw-lantaw ang Dios sa mga tawo nga gasuot og sakto nga biste. Kadtong biste nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato. Ug moingon siya nga, "Uy, welcome, welcome akong mga special guest." Mao kini mao'y gibutangan adtong usa ka sudlanan nga sa maayong isda. Ug makakita ang Dios og usa ka tawo nga dili mao ang biste. Bisag unsa pa na kagwapa, ga gold gold pa na ang imuhang biste, kung dili na mao nga sanina, iyaha kang kuhaon ug ilabog. Asa man kini atong klarohon, kay mao kini ang usa ka punto gayud niining pasumbingay ni Jesus. Bersikulo 50, ug ilang isalibay, ilabay kini ngadto sa hudno nga magadilaab, or a fiery furnace. Makahinumdum ta sa storya ni Daniel ug iyang mga amigo. Si Daniel ug iyang amigo, asa ganito sila gilabog? Sa usa ka lugar nga gadilaab. It's also called the fiery furnace. The same set of words. Hudno nga nagadilaab. In other words, sa Hebrohanon nga panghuna-una, makahuna-una dayon sila og usa ka lugar nga hilabihan ka grabe ang paglutos. Ilabihan ka sakit, ilabihan ka init, ug hilabihan ang torment. And didto nga lugar gidungagan pa gyud ni Jesus, wala ni kanang lipod-lipod si Jesus, ug ningon si Jesus niadtong lugara ang mga tawo managpanghilak, magahilak, magaagulo, mao gyud nay mas lalom pa gayud ana, ug managkagot sa ilang mga ngipon. Makatupad lang gani ka inig gabii kanang tawo nga gakagot ang ngipon, no? Murag maglisod po gani kag tulog. Samot na ning lugar nga gakagot ang imuhang ngipon tungod sa kasakit ug hilabihan ka grabe nga experience. Ato kining klaruhon kay mao lagi katong miaging adlaw nangutana ko isip usa ka survey nga murag few people ra pod ako ang gipangutana nga unsa may imuhang nahibaluan or unsa may gitudlo na kabahin sa imo sa GCAF about hell or impyerno. The answer was dili man gyud sa direct nga pagtudlo about hell, kundili ako alang nadunggan sa ako ang mga parents og sa mga leaders nato diri sa GCAF nga usa kana siya nga lugar nga grabe ang kalayo, a lake of fire nga dili madunot ang imuhang panit, apan gasigi ka og experience sa kasakit all the days of your forever, forever, no, all the days of your afterlife. Unya naa kuno'y mga ulod nga musulod sa imuhang mata, and I think naa man pud na mga maggots nga na-mention ni Jesus Christ. And at the same time, usa siya ka lugar nga hilabihan kangitngit. Gimension na actually ni Jesus Christ the outer darkness. Apan maglisod ta og imagine kay imaginon nimo gadilaab ang kalayo apan grabe kangitngit. Unsaon man na nimo pag-imagine? Now, I want us to understand nga niining puntuha, if you look at the whole Bible, naa may mga hints of teaching about hell. Pero ang pinakagrabe gyud nga gatudlo about hell kay si Jesus. Nganuman? Well, klaro lang, kabalo man ta nga si Jesus, siya ang gahimo sa tibuok universe. He is the Alpha and the Omega. Siya ang sinugdan, siya usab ang katapusan. In other words, si Jesus kabalo kung unsa kining hell. Maunang siya maoy naay katungod nga mutudlo ug daghang panudlo kabahin sa impyerno. Pero ang problema karon kay ang atoang panghuna-una ug atoang pagdungog limited man. Limited by language, limited by the way we imagine things. So mao kini ang mga eksplanasyon ni Ginoong Hesus kabahin sa hell or sa Greek word Gehenna. Pero ato ang lantawon kung kanus-a man gyud ni mahitabo. Na ako'y gibuhat nga picture aron mahulagway nato kini. Ibutang ta nga kining square mao kini ang atoang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Although dako ra na siya, mas maayo na siya pagamyon kay matud pa sa Biblia, ang atoang kinabuhi kay muralag aso nga naa karon unya mawala. Pag panahon nga kita mamatay, mamatay na ta, asa ta padulong? Nag-record ang Luke, murag usa ni siya sa klaro nga pagtudlo ni Ginoong Hesus sa Luke chapter, I think it was Luke chapter 9, nga sinumdum ta si Lazarus and the rich man. Nga naay usa ka lugar nga ginatawag kini og paraiso. So kini nga duha ka lugar kay mao ni siya ang Hades, afterlife sa unsa ni sa pulong sa Hebrohanon or sa Griego, ang Hades, the afterlife. Naay duha ka lugar nga gimension didto. Si Jesus samtang siya ga unsa ni naa sa cross, naay usa ka kriminal nga niingon sa iya, "Ginoong Hesus, hinumdumi ako sa imuhang sa pagkahuman niining tanan." Niingon si Jesus, "Karon ug karon dayon." Nakita niya ang pagtuo niining kriminal, ingon siya, "Muuban ka kanako didto sa paraiso." Ug si Lazarus usab niadto didto sa paraiso, gitawag pod ni sa Book of Luke nga Abraham's bosom or sa Binisaya sakiliran ni Abraham. Didto naka-experience siya og the taste of what it is to be really in heaven, sa paraiso. Apan ang katong rich man og nakasulat usab sa 2 Peter chapter 2 verse 4, napoy usa ka lugar nga gitawag og Tartarus. Gihulagway na didto sa 2 Peter as hell, but actually the Greek word there is the Greek word Tartarus, which is also a place of torment. Naa didto ang rich man nga while naa siya sa kalibutan, hayahay iyang kinabuhi, lami ang iyang kinabuhi, apan pagkahuman siya namatay, naa siya didto ni ining lugara, Tartarus, where there is torment and torture. Sa tunga ni ana naay usa ka dakong pangpang nga dili pwede mo adto ang taga diri, moadto sa paraiso, mamisita or mangayog asin or unsa ba, dili pwede. Apan ang taga paraiso, makakita siya. Naa didto, nakit-an niya matud pa sa the parable of Lazarus and the rich man. Unya usa pa gyud ang kining naa sa Tartarus, katong rich man, nangangyo man siya nga ingna si Abraham nga og pwede lang iyahang ingnon ang ako ang mga kaigsuunan ug pamilya didto sa yuta. Ingnon niya nga dili na mo pareho kanako. So dili pud ka pwede mo adto balik. Na og kanang naay mamatay unya moingon ka, "Ipakita pud ko bi kay gimingaw na ko nimo." Ingon ana man akong mama katong bag-o namatay akong papa. Nga siya na lang sa kwarto moingon siya nga, "Dong, ipakita pud ko sa imuha." Bantay-bantay ta ana kay dili naman pwede. Ambot og kinsa ka nay magpakita nimo ni anang panahona kay dili naman pwede. Pagkahuman mamatay, matud pa sa libro sa Hebrohanon, aduna dayoy paghusga, judgment. Sa atuang sa dakong simbahan diha sa unahan, diha dapit sa Gaisano, gitawag ni nila og purgatorio. Dili na mao. Kay sa purgatorio, pwede pa man nimo sani kanang imuhang paningkamutan, no? Didto pila ka libo ka tuig para mo adto ka sa paraiso or didto sa langit, pwede pa man nimo unya og imong pamilya daghag kwarta, bayran nimong kapilya ang pari, muwali dayon ang pari magampo sa mga patay, mas madali ka og adtog langit. Luoy gyud tang mga pobre kay di man ta ka afford nila, dugay gyud tas purgatorio. Or usahay di na gyud ta ka-graduate padung sa langit. But no, the Bible says after sa kamatayon adunay paghusga, it's either moadto kas paraiso or moadto kas hell or kining Tartarus. Pero dili pa ni ang final nga destination. Mubalik si Jesus. Jesus Christ will come and He promised nga mubalik siya ug nianang panahon na naay dakong judgment. The great white throne of judgment nga si Kristo maoy judge. Ang tanan nga nangamatay, ang mga nangamatay nga gatuo kang Ginoong Hesus ug ang mga nangamatay nga mga dautan, banhawon apil ang ilahang lawas. Ug didto sa great white throne of judgment adunay paghusga. Mao na ni ang giistorya ni Jesus sa kining pasumbingay nga naanay pagbahinay. Pagbahinay. Unya asa padulong ang kining mga gatuo kang Ginoong Hesus, mao na kini ang atoang final nga destination. Padulong kita sa permanenteng puy-anan kauban sa presensya sa Dios didto sa langit. And if you would look at the book of Revelations, inyuhan ang basahon, daghan kaayo og mga patsada nga mga butang nga gisulti didto sa langit. Ang sigurado lang gyud ko kay naa kita sa presensya sa Dios, maunay makahimong langit sa langit. Apan kadtong wala gatuo sa Dios, gasalig sa ilang kaugalingon, gasalig sa ilang salapi, gasalig sa unsamang relihiyon ug maayong buhat, pagahusgahan kadto sila ug dad-on sila sa usa ka lugar nga gitawag og Gehenna or hell, kauban ni Satanas, ni Antichrist ug uban pang mga anghel nga ning uban kang Satanas didtong lugara. And it is a place of torment. Mao na kini usa ka furnace of fire, gat dilaab nga lugar nga diin adunay paghilak, pagkagot sa mga ngipon tungod sa torture. Na again, lisod kini huna-hunaon sa ato ang finite nga panghuna-una kining lugara. But there are few things that we are sure about hell. Number one, matud pa sa Revelation 21:8, it's a fiery lake of burning fire. In other words, usa siya ka lugar. It's a physical place. Gatuo kita ni ana. It's a place nga butanganan sa mga dautan. A fiery lake of burning fire. Ikaduha, in this place, eternal ang punishment. Walay kahumanan, forevermore. Diri naay forever. Ato aning hinumduman kay naarabay gatudlo usab. Kusog ra ba ni sila manghatag og mga magazine nga ang hell kuno dili gyud kuno siya forever, kundili mura lang ka og sunugon, unya mawala na dayon. Kanang mura ba og katong wala pa ka natawo, ingon ana, kanang murag wala ra ka ga-exist. But that is not really true kung unsay gitudlo sa Bible, because that is the opposite of eternal life. This eternal punishment, puro na siya eternal. Matud pa sa Matthew 25:46. And number three, it is what makes it hell is not really tungod kay grabe ang torment ni anang lugara, because it's a place nga wala ang presensya sa Dios. Which is why probably, this is why Jesus said nga it's a place of darkness. Because God is light. Kung wala si God, it's a place of darkness. Wala ang presensya sa Dios. Maunang aduna gayoy torment, a place of torment. I want us to understand nga ang pagwali sa impyerno, parte kana sa pagwali nato sa ebanghelyo ni Jesus. It's part of the gospel. Many times, lami kayo ta muwali sa gospel kung kadto lang sa gugma sa Dios, no? Gigugma ka sa Dios, na sa plano sa imong kinabuhi. Apan dili nato apilon ang kining pagwali sa impyerno. Kung apilon manggaling, dali-dalion nato kay basig madiscourage. Ingon nila, madiscourage niya. Di na niya imong mutuo. Grabe ang atong pagwali sa gugma sa Dios. Sulaka, gigugma gyud ka sa Dios, igsuon. Pero nabi ay impyerno, pero gigugma gyud ka sa Dios. But this is the part of the gospel nga dili gyud ta. Dili gyud nato pwede nga dili iwali. Because this is very essential. Kabalo mo, usa kini ang imagination nako. Salamat po kus Ginoo nga grabe ang iyang imagination nga gihatag sa ako. Kay mao kini ang usa ka murag encouragement nako nga motuo kang Ginoong Hesus. Kay nakadamgo man ko. Nakadamgo man ko nga naa ko sa impyerno didto, galangoy-langoy didto sa kalayo. Unya manimbawt akong balhibo pag makahinumdum ko ato nga damgo. And it was one of the things that made me decide, usa sa mga butang nga nakadesisyon ko nga di ko ganahan mo adto sa hell. Mo nang musalig og motuo ko ang kang Ginoong Hesus. Usa lang, dili to siya mao ang rason, usa lang sa mga rason. But we share this and we tell this and we teach this to you now that hell is real. Tinuod siya. Ug nakahinumdum ta sa miagi nga pagwali, ang hell is a place nga diin maga-highlight nga ang atoang Dios maayo. Kay nganuman, He is a judge, and a good judge punishes those who are guilty. Bag-o lang nakagawas tong nadeklarar nga rapist, child rapist, Mayor Sanchez. Ambot og nipadayon ba siya og gawas? Apan na ingnan naman to siya nga usa gyud siya ka rapist, unya lifetime ang iyang pagkapriso. Unya naay usa ka huwes nga miingon nga pwede na siya pagawson. Unsa may atong panlantaw ni adtong huwesa? Way pulos, di kabalo, way hustisya niining lugara. So mao nang God has to punish sin. Hell must exist so that it will highlight that God is just. He is a good judge. Unya og moingon tag God is good, All the time. Apil diay na ang hell ni ana. Sa kadtong mga gatuo kang Ginoong Jesus, kung moingon ta God is good, we talk about His mercy, ang iyang kaluoy, iyang grasya, nga ato ang nabatian, ang ato ang pagpasaylo sa atong mga sala. God is good. Apan ug moadto ko didto sa gawas, unya moingon ko sa tanang mga tao, "God is good." Unya ang usa ka tawo nga dili motuo ni Ginoong Jesus, moingon og "All the time." Iya actually gitunglo ang iyang kaugalingon kay God is a good judge. Ang kanang tawhana nga dautan, he must be punished. So you better be careful when ang praise and worship leader would say, "God is good." Dapat magduha-duha tag ingon "all the time." Dapat sigurado ang imuhang kaluwasan before you would say "all the time." Kay basig gitunglo nimo imong kaugalingon didto sa hell. God is good. Murag diri ra may naningog. Gahuna-una do ditong dapita, maayo na siya. Maghuna-una ta ana. Because God is good. He must punish in order to highlight ang iyang judgment. Ato ning hinumduman. Ang ebanghelyo ni Jesus maoy basihan sa umaabot nga pagbahinay. Or better, ang imuhang paggiunsa nimo ang ebanghelyo ni Jesus. How you treat the gospel of the Lord Jesus Christ maoy basihan sa umaabot nga pagbahinay. Kung ang gospel ni Ginoong Jesus sa imuhang pagkadungog nahimo gayong tinuod sa imong kinabuhi, imuhang gisalikway ang imuhang kaugalingon, ang imuhang mga sala, imong gisalikway sama sa kadtong nakakita og pearl, precious pearl og precious treasure, and then you all of your life, sa tibuok ang imong tibuok kinabuhi, imong gihatag, gitugyan kang Ginoong Jesus, mauna siya'y basihan nga ikaw mapilian ug ibutang didto sa maayong sudlanan. The problem is, imong nadunggan, apan sa utok lang nimo gisulod, wala gayud ni resulta sa kausaban sa imong kinabuhi. Magbantay ka. Kay basin og apil ka adtong isda nga galangoy-langoy, huna-una nimo nga okay nako. Kay nakadungog ko sa ebanghelyo ni Jesus, unya pag-abot di ay sa pagbahinay, ingon di ay ang mga anghel ug niingon ang Dios nga, "Uy, daot man ni. Butiti man ni." We need to be careful of that. Ug maupod ni ang giklaro ni Ginoong Jesus. Kay nganuman, pagkahuman niini, nangutana man si Jesus sa bersikulo 51. Ang pangutana niya sa iyang disipulo, gamay ra ni sila niining panahona, nangutana siya, "Nakasabot ba kamo niining tanan?" Ato ang hinumduman dinhi nga ang kining pulong nga nakasabot kay dili lang ni kasabot sa ulo. Kanang murabag mo take ka og exam, grabe imuhang memorize ron pero inig kahuman sa exam, limtan na dayon. No, this is not the kind of sabot nga giingon ni Jesus, but this is the kind of nga kasabutan nga diin sa imong tibuok kinabuhi mausob ang imong kinabuhi. Nangutana si Jesus, "Nakasabot ba kamo niini?" Ang tubag sa iyahang disipulo, 12 ra sila niini, "Oo, nakasabot mi." Atong hinumduman nga apil si Judas niingon og oo niini. Usahay pod og pangutan-on ta mo niini, nakasabot ba mo pasumbingay ni Jesus? Mayok si Judas kay nitubag. Oo. But remember, basin sabot sa utok, walay resulta sa kinabuhi. But Jesus is talking here, Kasabot ba mo?" Nitubag ang disipulo, "Oo." Naay dayoy gisumpay si Jesus nga murag unsa man ni? Murag lisod man sabton. Murag dili man connect sa iyahang pasumbingay nga gisulti. Ingon si Jesus, bersikulo 52, ug siya miingon kanila, "Busa ang matag usa ka eskriba nga gikatudluan mahitungod sa gingharian sa langit." Taysa, taysa. Di ba ga istorya man ta og kining isda? Unya ang imong giistoryahan mga disipulo, usa didto kay tax collector, usa didto mangingisda, usa didto, oh, duha sila mangingisda, ang uban didto wala may eskriba. Niingon ang mga disipulo, "Di ba, Lord, kanang mga eskriba kato man ang imong kontra? Mga eskriba, Parisiyo ug magtutudlo sa balaod. Di ba mao man na imong mortal enemy? Lord, gitawag lagi mi nimog eskriba." Ato aning tan-awon. Kining mga eskriba, usa kini ka propesyon sa mga tawo nga mieskwela didto sa Jerusalem sa templo, ilabi na niining panahon nga under ni Gamaliel. Mueskwela sila, murag ikaw gaskwela og college, gaskwela kag engineering, pag graduate nimo gitawag na kag engineer, doktor or unsa ba na diha, no? Naa kay title, eskriba, unya pwede na dayon ka mutudlo sa balaod ni Moises kay graduate naman ka. Pwede na dayon ka mubuhat og building, pwede na dayon ka muhatag og resita kay ning graduate naman ka. That is the work of a scribe. Ingon si Jesus, ang mga disciples, those who are following the Lord Jesus Christ, kay maumao sa usa ka eskriba. Pero wala sila ga eskwela didto eskwelahan sa Jerusalem nga under kang Gamaliel, ga eskwela sila under sa King of Kings, the Lord of Lords, the Alpha and the Omega, Jesus Christ. Mao'y ilahang teacher. Now, niingon si Jesus, "Kamo nga mga eskriba, or gitagaan kamo og katungod nga diin mutudlo sa gingharian sa Dios, gingharian sa langit, eskriba usab kamo. Mutudlo kamo. Karon eskriba nga gikatudloan mahitungod sa gingharian sa langit." A scribe, a disciple at the same time. Ikaw na ug ako ang gatuo kang Ginoong Jesus, disipulo ni Ginoong Jesus. We have the work of a scribe. Niingon si Jesus sa disipulo, "Mga eskriba kamo, mga disipulo nga gitudluan sa gingharian sa langit." Unsa man karon? Gisumpay ni Ginoong Jesus, "Sama sa usa ka pangulo sa panimalay nga magakuha sa butang bag-o og karaan gikan sa iyang tinigom nga mga bahandi." So kini kunong mga eskriba nga gikatudluan mga mahitungod sa gingharian sa langit, sama mahisama sa usa ka pangulo sa panimalay. Siya nga kamo, sama kamo sa pangulo sa panimalay. Gahuna-huna pud ko og unsa man gyud pasabot niini. Nakahinumdum ko sa akong papa. Kay ako ang papa, grabe gyud to ka hospitable ang akong papa. Kung mobisita ka sa amuang balay ni adtong panahon nga buhi pa siya, magkirig-kirig gyud na sa unsay iserbisyo sa imuha. Murag naa man gyud ta siguro ana nga Pinoy, no, nga ug naay mo bisita sa balay, maka pangutang tag ahat didto silingan para ipalit lang og manok nga unsa ni kanang litson manok. Magkarag-karag ang akong amahan ug unsa toy naas rep nga karaan or bag-o, iyang ihatag ug iyang ipakaon. Giuhaw ka, o naay tubig, napagyoy Coke, napagyoy juice, o inom. Ingon ana ang akong papa, pangulo sa panimalay. Pero di na mo pwede makaadto sa amoa kay wala naman ang akong papa. Unya layo pud tong Kabasalan, 8 ka oras pod mo mobiyahe mo adto didto. But this is the kind of perspective that is here. Ingon si Jesus, "Kamo mura kamog pangulo sa panimalay nga nagagikan sa inyuhang panimalay ang tanang mga maayo sa kalibutan, karaan man o bag-o." Unsa maning mga karaan nga maayo, kaning mga karaan nga pagtudlo nga kabalo na daan ang mga Hudiyo ang pagpasaylo sa sala, ang unsa ni ang pagkinabuhi nga gasunod sa balaod, righteousness. Kini maayo kini nga pwede na nimo ninyo itudlo. And then the new things, especially ang pagtudlo ni Ginoong Hesus, ang kinabuhi ni Ginoong Hesus, ang kamatayon ni Ginoong Hesus. In other words, this is the sharing of the gospel nga kadtong mga tinudluan ni Jesus nahimong hanas or kahibalo na. Unya, kinsa kadtong mga gakinahanglan niining kalibutana, whether it's a physical nga mga panginahanglanon, a spiritual nga panginahanglanon, a relationship nga mga panginahanglanon, matubag ka na ug mabusog ka na pinaagi sa ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Ikaw nga gasunod ni Ginoong Hesus, sama ikaw sa pangulo sa panimalay nga kabalo ka ug unsay imong iserbisyo sa lain-lain nga panginahanglanon sa kadtong imuhang istoryahan sa pulong sa Dios. Na didto sa amo ang balay ug mobisita unya mo, kay didto sa Kabasalan hilabihan mangyud kalami ang kining crabs namo didto, no, og kanang mga shrimp nga grabe tambok gyud kayo, lami kay na didto. So kung mobisita mo sa balay unya kabalo ang akong papa nga moabot mo sunod semana, kabalo gyud na siya nga mao gyud ni akong ihatag sa inyo ha. Kabalo gyud na siya nga ang katong Bisaya nga manok nga naay sabaw nga giluto sa akong auntie nga gapuyo sab sa amoa, mao gyud to'y pinaka the best para sa imuha. Mao gyud na iyang ihatag sa imuha. In other words, for people who have followed the Lord Jesus Christ, nakasabot sa gospel of the Lord Jesus Christ, kabalo siya nga tanang panginahanglanon sa kalibutan, ang katubagan ni ana ang gospel of the Lord Jesus Christ. Pwede na siya mag tuyok-tuyok kung unsay imong panginahanglanon nga matubag pinaagi sa gospel of the Lord Jesus Christ. Muduol ang usa ka tawo nimo, muingon nga, "Brad, sis, ga problema ko kay lisod bayran ang akong utang." Ang tinuod or ang kabalo sa gospel of the Lord Jesus Christ, ang ending ana, mudawat kang Ginoong Hesus. Naay muduol nimo ang problema kay gaaway sa bana, ang ending ni dawat kang Ginoong Hesus. You know how to maneuver the gospel because it's in you. You know it a lot. Gitudluan kas balaang espiritu. In whatever instance, makashare ka sa gospel of the Lord Jesus Christ. Mao ni gusto ipasabot ni Ginoong Hesus sa kadtong nakasabot og nabatian ang tinuod nga gospel ni Ginoong Hesus. Atong hinumduman kini, ang pagkahanas ganina, ang pagdawat sa ebanghelyo, mo'y imuhang ilanan sa pag umaabot nga pagbinahinay. Ang pagkahanas sa ebanghelyo ni Ginoong Hesus kay usa ka timailhan sa tinuod gayud nga disipulo ni Jesus. Are you a follower of the Lord Jesus Christ? Tinuod bagayod ka nga disipulo, sumusunod ni Ginoong Hesus? Ug muduol unya nimo si Pastor Ruben inig kahuman niini. Basin og naka-idea si Pastor Ruben karon. Ug mangutana siya, unsa man ang gospel of the Lord Jesus Christ? Imuha ka ng masaysay? Kung dili, usar ba siya katimailhan nga tinuod gayud ka nga disipulo ni Ginoong Hesus? One of the things that we want here sa church is that every one of us will know what is the gospel and will be able to share ug unsa ang gospel. And I pray, mga wider group leaders who are here, kini ang gospel ni Ginoong Hesus, dili na gyud unta ni kanang alien sa inyo ha. If we would ask you what is the gospel, you could teach us or you can say to us in 5 to 10 minutes the gospel. Mao kini, mao kini, mao kini. And you are to teach that to your wider groups. Kay og dili gani ta kabalo sa gospel, basin usa ta sa mga daot nga isda nga ilabog unya ni Jesus didto sa kawanangan. Our understanding, ato ang pagkahibalo, pagtudlo sa gospel, kay usa ka timailhan nga tinuod gayud ka nga disipulo ni Ginoong Jesus. And I pray that starting from now, when you go home, himuon nimo ni nga assignment. Or muduol ka sa mga tawo nga kahibalo. "You teach me unsa man ang gospel." Kay usahay ra ba, unsa nang gospel? Good news. Unsa nang gospel? Matthew, Mark, Luke, John? It's more than that. Gospel, the Lord Jesus Christ, ang iyang mga ginatudlo, ang iyang kinabuhi. And let that be, no? Kung naa pa lang ko'y extra 1 to 2 hours, tudluan pagayud, no? Ug unsa gyud ning gospel, but let that be your lifetime assignment to get to know more of the gospel of the Lord Jesus Christ. And one day, when Christ will come, my prayer is that all of us who are here, apilon ni Jesus didto sa maayo nga sudlanan, ug way malain kanato nga naa didto lugar nga adunay pagkagot sa ngipon ug adunay pagpanghilak. That is my prayer for us all, and I pray nga maupod na ang imuhang pagampo sa imuha ug sa imuhang pamilya. Manindog tang tanan and let us close this time in prayer. Salamat, O Dios, sa imuhang pulong karong kahaponon nga diin gatudlo kanamo, naga-remind kanamo ug sa kadtong mga nahadlok, O Dios. Salamat gihapon ni ana kay kabalumi nga pinaagi niining kahadlok nga naa sa ilang kasing-kasing, ilahang malantaw, ma-evaluate ang ilahang relasyon diha kang Ginoong Hesus. I pray, O Father, that we would truly be a people nga naga-recognize sa imong pagkamaayo, sa imong grasya, sa imong kaluoy, sa imong pagpasaylo sa among sala. Apil ni ana, Lord, ang imuhang hustisya, nga ikaw ang maayo nga huwes, nga muhusga gayod sa mga dautan niining kalibutan. Na I pray, O Lord, nga kini amo ang mahinumduman, amo ang mabutang sa among kasing-kasing ug huna-huna. And we will be able to evaluate our faith in the Lord Jesus Christ, if it is real or if it is just a fake kind of faith. Tabangi ang matag usa, o Dios, ug ang imuhang Balaang Espiritu magalihok niining lugar nga diin imuhang sultihan ang among matag usa ka kasing-kasing. I-remind mi nimo, O Dios, sa imuhang ebanghelyo, nga kami mahimong makahibalo ug mausob ang amoang kinabuhi ug mahimo kaming hanas sa pag-istorya ug pagtudlo sa imong ebanghelyo nga diin kumpleto kini. Dili kami mahadlok nga muwali nga adunay impyerno, O Dios, nga ginaatubang sa mga tawo nga dili motuo kang Ginoong Hesus. Ug pinaagi niini, O Dios, daghang mga tawo nga tinuod gayud motuo kang Ginoong Hesus, mo-repent sa ilahang mga sala ug mosunod kang Ginoong Hesus sa tibuok nilang kinabuhi. Salamat kaayo niining tanan ug kanimo ang dungog ug himaya, kay angayan ka modawat niining tanan. Sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Pwede na kita manglingkod.